Human sa mga lungsod sa Carmen ug Moalboal, ang lungsod sa puro na usab didto sa isla sa Camotes, ang gitabangan sa Kapitolyo nga makabaton og level 3 waterworks system. Gianam-anam gayud sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga mahimo nga level 3 ang patubig sa kalungsuran nga moabot gayud sa sulod sa Panimalay ang agas sa tubig. Niadtong Sabado, Pebrero 13, gisubhan ang level 3 waterworks system nga proyekto dito sa Barangay Esperanza. Gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug mga opisyales sa lungsod nga gipanguluhan ni Mayor Gary Rama. Dulan sa 2,000 ka mga tagbalay gikan sa 3 ka mga barangay ang makabenepisyo niini. Ang Barangay Tigis nga mooy tinubdan sa tubig, Barangay Esperanza ug Barangay Mercedes. Sa dihang nakadungog ko nga gikinahanglan kaayo ni nga project ug unya mangutang pang munisipyo, ningon ko, Mayor, Vice, tabangan tamos anang maong project. Kay usa man gyud ni sa atong prioridad. Gawas sa paniminto sa kadalanan ang tubig. Kay tubig kinabuhi. Og angay lang nga matagaan gyud ang matag Panimalay. Dili ko musugot anang mag-communal nya magsag-ob na pod. Kinahanglan na agyoy gripo sa matag balay. Na agyoy shower. Na di na magkabo-kabo. Gritso ng tubig ikas taas. Ang Kapitolyo migahin og 25 milyones ka pesos alang sa maong proyekto. Tungod niini, dili na kinahanglan mangutang pa ang lungsod aron gamiton sa pagpalambo sa sistema sa patubig. Gibutyag ni Poro Mayor Rama nga nagplano unta sila nga mangutang og 25 milyones pesos aron mapalambo ang waterworks system sa ilang lungsod. Kining gihatag ni Gob ang pag-replace sa mga old pipes o dugang na mga tangke o reservoir para sa transmission padung sa ubang mga barangay pa up to level 3 na po. Mo nang gitawag nila na Mukbuok Spring. Spring siya, Mukbuok, sitio Mukbuok, spring siya. Kanya tungod lagi siya na siya sa ilawang ato pa na pasuyupon. Giangkon sa mayor nga dugay-dugay na gayud ang problema sa tubig sa ilang lungsod ug mapasalamaton sila kay gitabangan gyud sila sa gobernador nga mapalambo ang ilang waterworks system. Salamat gyud kung ginasig-kasig na ako na pasalamat sa atong pinanggang gobernador. Sa iya gyud way hunong na pagtabang kanamo no. Bulahan ta na adunay leader na parehas ni gobernador na nagtan-aw gyud sa mga panginahanglan sa atong mga lungsod. Gipaningkamutan gayud ni Garcia nga adunay gripo sa matag Panimalay sa kalungsuran. Hinungdan nga gipalambo sa Kapitolyo ang mga linya sa tubig aron mahimo nga level 3. Usa kini sa iyang mga tulumanon aron mapabati sa mga Sugboanon kung unsa kadato ang probinsya sa Sugbo isip labing adunahan nga lalawigan sa tibuok nasod. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.